Baguio City Mayor Benjamin Magalong pumunta sa Cebu City para ibahagi ang kanyang karanasan at estratehiya sa contact tracing upang mapigilan ang patuloy na paglobo ng COVID-19 cases sa lungsod. Si Alan Domingo ng GMA Regional TV Balitang Bisdak nakatutok live mula sa Lapu-Lapu City. Alan? Yes, Sad, gipadayag ni Secretary Roy Simato ang overseer sa COVID-19 diri sa Cebu nga medyo kuwang pa ang katakos sa dakbayan sa sugbo sa contact tracing. Busad ako og ikatabang ang inputs ni Baguio City Mayor Benjamin Magalong sa pagsanta sa COVID diri sa dakbayan sa sugbo. Ani ang akong report. Giklaro ni Baguio City Mayor Benjamin Magalong kinsa kani pangulo sa CIDG nga dili niya usbon ang kinatibuk-ang sistema nga kasamtangang gipatuman sa Cebu City. Gusto lang niyang ipaambit ang ilang pamaagi sa pagsanta sa pagkuyanap sa virus sa ilang syudad, pinagi sa pagpansay sa mga tao aron mapalambo ang katakos sa contact tracing. Gustong bansayon sa team ni Magalong ang mga health workers, doctors ug nurses ug ang mga PNP investigators. Kinahanglang dugangan ang mga contact tracers aron mas madali ang pag-contain sa virus. The more teams that we have that we can deploy for contact tracing, the better. Yun naman ang basic principle ng contact tracing. Samtang, giuyuna ni Mayor Labella ang lakang sa iyang Baguio counterpart. As much as possible, we endeavor to have at least 80 to cover all the 80 barangays with 5 members for each team. Hopefully we can reach that ideal. Ang kapulisan gitahasan usab sa paghimo og contact tracing, busa nanawagan ang kadakuan sa PNP sa kooperasyon sa katawhan. A big help for us. So kini is magtinabangay ta para atong ma-solve ang problema diri sa Sugbo. Sad, gibutyag usab ni Secretary Simato karong hapon nga posibleng ma-downgrade gikan sa Enhanced Community Quarantine ngadto na sa General Community Quarantine ang status sa Cebu City by July 16. Pero magdepende gihapon ni sa kalambuan unya o unsa kadisiplinado ang mga Cebuano sa pag-contain sa coronavirus COVID-19 diri sa Cebu City. Muna ang latest gikan diri sa Sugbo. Balik sa mo diha, Sad. Maraming salamat sa iyo, Alan Domingo ng GMA Regional TV Balitang Bisdak.